Palihog, igna imong tapad, bahalag alimuot, basta ka ikaw anaa sa maayong buot. Katawas Julimio si katawa. Alimuot gyud kay brown out man. Nawa may kurinti. O sigurado gid ko nga daghan ang gusto magpabugnaw, no? Inighuman sa misa. Ang uban gani siguro murag nagpabugnaw na og nabugnaw sa pagsimba kay daghan king bakante nga lingkuranan. Mga igsuon na nata sa ikalima nga Domingo diha sa pagkabanhaw ug ang atong tema karon gipadala kita aron sa pagsangyaw nga siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. We are commissioned to proclaim that He is the way, the truth, and the life. Nasayod bata kung unsa ang atong katuyuan dinhi sa atong kinabuhi? Nganong niya man ta niini nga kalibutan unsa may atong tuyo niini aron magpusing-pusing, magpagwapa, magpadako sa lawas? Mao ba na atong tuyo dinhi sa kalibutan? Naay usa ka istorya sa usa ka obispo nga matod pa niya nakunay usa ka higayon nga maghatag siya og seminar sa usa ka parokya. Apan wala siya katuod sa dalan paingon niadto nga parokya. Og nakakita siya og usa ka bata sa dalan og iyang gipangutana kung asa dapit kining parokyaha nga iyang adtuan. Og nakita siya sa bata naka-episcopal attire, but pasabot nakasanina pang obispo. Og nangutana ang bata sa iya kay na curious man. Niingon ang bata, "Sir, dili man ka si Superman, no?" Ningisi ang obispo og niingon siya sa bata nga, "Dili dong, pari man ko." Og nangutana ang bata, "Unsa di ay buhaton sa pari?" Og niingon ang obispo nga, "Kanang akong ignon ang mga tao ug tudloan nako ang mga tao kung unsaon pag-adto sa langit." Og nikatawa ang bata sa iyaha, nikaagik-ik pag-ayo, ug iyang giignan ang obispo. Di kog tuo nimo ana, di gani nimo matud-an ang simbahan, unsaon na lang nimo pagtudlo sa mga tao asa paingon sa langit. Mga igsoon sa atong ebanghelyo karon, giklaro pag-ayo ni Kristo ilabi na sa iyang mga tinun-an nga siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Nga kung makakita kaniya, nakita mo usab ang amahan nga nasa langit. Ug walay laing dalan paingon sa langit kundi pinaagi lamang ni Ginoong Kristo. Nga mao na ang iyang purpose nga magluwas sa kalibutan. Ug wala siya maulaw sa pagsulti niini nga siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala siya miingon nga I am a way. Wala siya miingon nga ako mao si dalan. Ako mao si kamatuoran. Ako mao si kinabuhi. No. Insya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Iyang gitagaan og emphasis nga wala nay lain pa, siya ra gyud. Sa atong ebanghelyo usab na ay duha ka challenges nga atong makita. Una, kinahanglan nga maghimo ta og desisyon between Jesus and the world. Kinahanglan maghimo tag pagpili. Mo nang usa sa challenge nato sa atong ebanghelyo.
papilion ta kinsa man gyud ang atong pilion, si Ginoong Hesukristo ba o ang kalibutan. Daghan nga mga Kristohanon nga nahimo ng materialistic o worldly, kalibutanon na kaayo. Ang dagway mura nagkwarta, ang dagway mura nagtitulo sa yuta, ang dagway mura nagkabtangan, appliances, ug uban pa. Daghan ang mga Kristohanon nga very materialistic and worldly. Say amen, Jer. Who are in constant pursuit of their selfish ambitions for sila, gamhanan sila. Kung dawato nato si Kristo nga siya ang dalan, kinahanglan nga atong isalikway ang mga pamaagi nga kalibutanon. We have to reject the ways of the world. That is, kung atong dawaton nga si Kristo, siya ang dalan. Na ay mga Kristohanon nga ganahan kaayo magpasiugda og mga bakak, kagubot, mga patuo-tuo, feng shui, horoscopes, ug uban pa nga mga pagano nga mga pagtulunan. Kung dawato nato si Jesus nga siya ang kamatuoran, kinahanglan nga dili na ta mag-entertain niining mga butanga, especially kining mga sayop nga mga pagtulunan ug sayop nga mga tinuohan. Amen? Daghan mga Kristohanon, nagtuo Ginoo, pero tuo sa og habak, albularyo, patawal, San David, lumay. Unsa man ka nga klase nga Kristohanon kung ingana ka? Unsa may kasagara rason nato maayo mong gunang maniguro, Father? Dagan, mo na kasagara akong madungog. Mag-surrender og mga habak sa office. Father, nganong naganaon naman kay habak? Naman kay mga panagang, no, panguntra. May manggunang paniguro, Father, kay kung di mo talab ang Ginoo, at least napakoy kuan na nabuang. Pagpili og usa, ayaw pagpili nga Dios ka, sa nga kauban ka sa Dios o kauban pug ka sa yawa. Amen. Uy, murag dagan galing kauban sa yawa kay gamay ra may nag-amen. Amen ba? Lagi. Parehas na atong miaging Domingo nga kamo mga babae, mga virgin, gamay ra may nang gi-amen. Gamay na lang giday virgin po. No? Kinahanglan nga magpili ra ta kinsa atong alagaran. Kung dito ka mag-alagad sa yawa, naayaw pagsimba diri. Kay dili man ni pangyawa ni. Pero kung gusto ka nga mag-alagad sa Dios o magsimba sa Dios, himua ang mga butang o pamaagi nga iya sa Dios. Amen? Daghan nga mga Kristohanon usab nga mahilig magpakalat og mga bakak og mga chismis. Kung si Kristo man ang kamatuoran, nganong magpakalat man kag mga bakak og chismis? Masuko ng yawa, gipapitok-pitok niyang suga. Daghan nga mga Kristohanon usab nga muingon sila nga si Kristo ang kinabuhi, apan musuporta usab sila sa mga buluhaton nga supak og batok sa Ginoo sama sa abortion. Musugot sila nga og abortion. Musugot sila og same-sex marriages nga ang bayot ug ang bayot pwede magminyo, ang tumboy ug ang tumboy magminyo. Musugot sila og death penalty, divorce. Sugot sila nga naay pagbulag. Ug uban pa nga mga non-pro-life
programs ug mga balaod. Usahay sukwahi kita, no? Muingon ta nga si Kristo ang kinabuhi, pero ag suporta ta sa death penalty nga ibalik sa Pilipinas. Ha? Wa ka kuyapi. Asa imong pagkakristohanon ana? Di Father, para raman na sa mga grabe kay nga kriminal. Oh, tinuod. Mga grabe bitaw na nga kriminal, pero basig nakalimot ka nga tao na. Wala tay katungod nga mukuha sa kinabuhi sa tao. Ug labaw sa tanan, questionable atong pagkakristohanon ni ana nga magsaulog ta og Easter, mudawat ta sa lawas og dugo ni Kristo. Moingon ta nga pro-life ta. Pero involved ta ani mga butanga, gagamit tag mga contraceptives. Unsa kana Nahimo na hinuong kang sukwahi nga Kristohanon. You're being opposive. Ug daghan pagid kanato nga wa kita masayod unsay buot pasabot nga mahimong Kristohanon. Kung dawato nato si Kristo nga siya ang kinabuhi, then we have to reject the culture of death and oppose all non-pro-life behavior and mentality. Kinahanglan nga kung dawaton to si Kristo nga siya ang kinabuhi, atong isalikway ang tanang pamaagi nga batok sa kinabuhi, tanang matang sa pagpatay. Bisan ka ng mga pangunahuna, mga ideya nga dili pro-life, ato nang isalikway, dili nato na i-entertain sa atong kinabuhi. Kaya siya man ka ang kinabuhi. Ang ikaduha nga challenge sa ato is for us to realize that losing Jesus should never be an option. Nga kung mawad-an ta ni Kristo sa atong kinabuhi, dapat dili nato na tugutan. Amen? Jesus is everything for us. Si Kristo mao ang tanan para kanato. Kung mawala siya sa atong kinabuhi, samara nga nawad-an ta sa tanang butang sa atong kinabuhi. Ang problema kay dili ing-ana ang atong pagtagad sa Ginoo. Okay ra sa ato nga mawala si Kristo. Bahalag dili ko makasimba, bahalag dili na ko makaserve. Ang importante nga nakailaman ko ni Kristo. Ha? Dagan mga Kristohanon anak karon, makig-away nimo. Di man importante ang magsimba, total ang Ginoo bisan asa bitaw, no? Ana day ng mga tapulan manimba. Manang rason nila. Okay ra man dili magkuan. Kay bisan gani sa CR nara magyapon ang Ginoo. Tinuod bitaw na. Pero mangutana mo nganong naa may simbahan gitukod kay gimando na sa Ginoo nga magtukod og usa ka lugar kung asa siya halaran og simbahon. And that is the church, mga igsuon. Mauna nga ang pag-ani og Domingo, dapat dili ni option. Musimba ko, dili. Bisan kamong mga ginikanan, usahay, inyong mga anak, gihatagan ninyo anak nga option. Gamay pa lang sila, inyo na silang gihatagan og idea nga pwede ra di ay dili magsimba og Domingo. Kaya say, mangutana pa man ang ginikanan sa iyang anak. Saman, musimba ka? Ikaw, musimba ka? Ayaw. Tungod sa imong pag-ingana sa ila, ang ilang unahuna nga, uy, pwede ra di ay dili. Mao na inigdako nila, or wala na mo dinis kalibutan, mga ginikanan, mao na option ang ilang pagtanaw sa Ginoo. Kapilian ra. Pwede ra di ay dili. Pwede ra pod nga oo. Amen? Amen.
Church should never be an option. Mo na nga, maayo gyud nga sa gamay pa lang, bitbita na na dinhi. Dalhan na na dinhi. Kay aron nga inigdako nila, maanad na sila nga kanang adlaw nga Domingo, iya gid na sa Ginoo una. Dili ka pwede mauna. Kay dili option ang Ginoo. Mauna daghan ka nato, aya rag panangpit sa Ginoo panahon sa problema. Panahon sa kalisdanan. Kay aya ra makadumdum. Kay gihimo lagi ang Ginoo nga pilianan ra. People are terrified at the thought of losing all their money. Mga tao karon agkahadlok nga mawad-an og kwarta. Mahadlok. Mahadlok mo amot, mahadlok mo hatag. Mahadlok mawad-ag kwarta, pero kung sugal gani patuyang kay ang hunahuna basig sa ikaduhang higayon, ikatulong higayon, daog na gyud. Maayo kay ta mo pagawas og kwarta basta inom. Basta bisyo istoryahan, daghan kay kwarta. Pero paamuta. Ipahatag og offering. Ipatabang para sa mga youth camp sa mga batanon. Wala man diha. Mingaw man. Hubas man. Hadlok man ta, madlok. Madlok man ta nga mahutdag kwarta. Nyamura bag unsa kadagan po datong kwarta. Unsay giingon ni Ginoong Jesucristo ana? Ang mahadlok nga kawad-an sa iyang kinabuhi, kawad-an na hinuon niini. Di ta mo commit sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay gusto nato nga didto ra ta sa ubang butang. Pero sa dihang nataptan og grabe nga sakit, kalit lang gusto mangalagad sa Ginoo. Aya pa ka mangalagad sa Ginoo nga kiang-kiang ka na. Di ka nakabakod. Pero sa diyang baskog pa, walay panumbaling. We're afraid of losing that. But ang dako nga pangutana, mahadlok ba ta nga mawala si Kristo sa atong kinabuhi? Are we afraid to lose Jesus? Sa akong nabantayan niini nga panahon, dili ta mahadlok mawala si Kristo nganuman kay naatay hunahuna nga total pangitaon bitaw ko sa Ginoo. Kay gibilin gani gibiyaan gani niya ang 99 ka karnero aron pangitaon ko. Imo lang nang hunahuna. Daw biog di ka na makit-an. No? Nasayod ba mo nga ang usa sa kinaiya sa magbalantay is pag naaga ni karnero nga grabe kalaagan nga dili niya mapasunod or anad kaayo nga magtakas-takas sa turil kanang tangkal ba unsa himuon iya nang tuyoon nga balian tiangan gamay ang yang tiil sa karnero tuyoon na niya aron nga dili na siya makatakas-takas pa. Ug ang karnero masabtan na niya nga di siya kalakaw for 2 weeks. Tanawan ninyo ning icon. Abi ninyo kanang nakuyapan ra na kay way kaon aron sa mao nang image sa karnero nga gipiangan sa magbalantay ang tiil ug pas-anon dayon na kadi man sa kalakaw. So ang himuon sa magbalantay iya nang pas-anon. Mao na ang image ana of the good shepherd. So ikaw pangutana, sugot ka, piangan ka sa Ginoo para mapito ka? Sugot ka, patagamon sa ka sa Ginoo aron nga makaamgo ka nga, Ginoo ko kinahanglan dayta ka. Usahay naman tay kinaiya nga ingana, dili gyud ta mo tagam until nga naay dako nga dilubyo mo abot sa atong kinabuhi o kita mismo mag-ingon, agoy Lord, promise tinuod na gid ni, magseryoso na gid ko.
Mga igsoon, dili ta maghulat ni ana. Mao nang usa sa rason nganong di tag kahadlok nga mawala si Kristo sa atong kinabuhi. Timan-an nato every time nga makasala ta sa Ginoo, hinay-hinay ta nga nagpalayo sa iyang grasya. Okay? Ug aron nga makabalik ta ni anang maong grasya, kinahanglan nga maghinulsol ta ug ayuhon nato ang atong kinabuhi. We have to repent, and fix our lives. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo ni atong Domingo, mahitungod kang Kristo nga mao ang atong mayong magbalantay. Niingon siya, ako mao ang pultahan, I am the door. Whoever enters through me will be saved and will come in and go out and find his pasture. Ang musulod kanako maluwas. Okay? Ug niingon siya sa atong ebanghelyo karon, walay makaadto sa amahan gawas kumuagi kanako. No one comes to the Father except through me. Mga igsoon timan ini, kung mawala si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, mawala pod ang atong dalan paingon sa kaluwasan. Mao nang ayaw mo hunahuna nga nabunyagan na mo, nakumpirmahan na mo, automatic di na mo maimperno. Dili ing anak mga igsuon. Dili man na kuan, dili man na sama sa Senior Pedro nga once tasted, always wanted. No? Kung nasulayan na nimo, kanunay na nimong pangitaon, di man na ingana ang kaluwasan. Kung mawala si Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi, mawala pod ang imong dalan paingon sa kaluwasan. Og diha na dayon magsugod nga mawala ta, magkatibulaag ta. Og worse, dako pa ang puruhan nga di kita malangit. Si Kristo mao ang kamatuoran, niingon siya, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. Kung mawala si Ginoong Hesukristo, mawala usab ang kahayag o kamatuoran sa atong kinabuhi. Mao nang magpuyo ta sa kangit-ngit o sa kasaypanan o diha dayon mao nang makahimo ta og mga dili mao nga desisyon sa atong kinabuhi. Tistingi gani og himo og desisyon nga wa nimo giapil ang Ginoo. Di ba sureball gina dili na mao nga desisyon imong gihimo. Tangtanga gani si Kristo sa imong kinabuhi. Sigurado gyud nga wa jud kay kapaignan nga maayo. Kay ato man siyang gitangtang. Ningon siya, ako ang kinabuhi. I came so that they might have life and have it more abundantly. Ug niingon pa gid siya in John 15, I am the vine, you are the branches. Whoever remains in me and I in him will bear much fruit. Ang magpabilin kanako mamunga og daghan. Ang katong dili mamunga, putlon og ilabay dito sa kalayo. Mga igsuon, kung biya pud ta ni Kristo or mawala si Kristo sa atong kinabuhi, do not expect an abundant life. Ayaw pag-expect og kinabuhi nga madagayaon. Ayaw mugtuoan ng mga tao nga muingon nga, wa man ko di man kog simba, wa man ko'y Ginoo pero dato man lagi ko. Okay man lagi ako panarbaho. Kay ngano man nagtuo mo nga wa kadungog ang yawa. Ang yawa di ay dili kaya muhatag og bahandi sa imo. Gioferan man gani ang atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Matthew chapter 4. Katong gitintal si Kristo dito sa kamingawan. Kay if you reject God, it means that you're serving God's enemy who is Satan. Kung imo isalikway ang Dios, but pasabot
nga ang imong gialagaran mao ang kaaway sa Dios nga mao ang yawa. When we lose Jesus, we lose eternal life and suffer the eternal fires of hell. Kung mawala si Kristo sa atong kinabuhi, mawad-an tag kinabuhing walay katapusan ug mag-antos ta sa walay katapusan nga kalayo dito sa impierno. Kay unsaon nato pag-adto sa langit kung wala si Kristo diha kanato? Mao bitaw nga mangutana mo kanang nasakit nga tawo na ulian, milagro. Milagro. Ang buta nakakita, milagro. Ang bungol nakadungog, milagro. Pero kabalo mo unsay pinakadako nga milagro niini nga kalibutan? Kanang tawo nga mubalik sa Ginoo, mauna ang pinakadako nga milagro. Amen? Kanang makasasala kaniadto apan karon nibalik sa tiilan og sa sabakan sa Ginoo nangayo sa iyang grasya para sa mga sala nga iyang nahimo sa iyang kinabuhi. Mauna ang pinakadako nga milagro. Question, naka-experience ba ta anak nga milagro matag adlaw? Kanang every time makasala ta, mubalik dayon ta sa Ginoo. Milagro na. Kanang gikan ka na suko, unya pagkataod-taod na ulian ka na, milagro na. Kanang mga bana nga maghatag og bulak sa ilang mga asawa karong Domingo kay Mother's Day, milagro na. Milagro na. Kanang mga inahan nga magundang og yaw-yaw bisag isa lang ka adlaw, milagro na. Mga ginikanan, ay magkabalaka kay na po inyong milagro pod. Kanang mga anak nga dili magpabadlong sa ilang ginikanan, dako kay na ka milagro. Mao nang unsa man ang atong gihimo karon sa atong kinabuhi. Ato bang gitugutan nga mawala si Ginoong Hesukristo? Mga igsuon, mao ni akong challenge sa inyo. Ayog tuguti nga mawala si Ginoong Hesukristo sa inyong kinabuhi tungod sa imong pagkaway pagpakabana. Ang Ginoo nagpuyo ra man gyud sa ato. Pero kung tuyoon nato og abog ang Ginoo gawas sa atong kinabuhi, atuan ang desisyon dili na sayop sa Ginoo. Timanan nato na kaysay basulo nato ang Ginoo, Lord, nganong imo kong gibiyaan? Ha, wala ka gibiyaay sa Ginoo. Ikaw ra may nibulag diya. Gugmaan man kaayo ang Ginoo sa ato. Pero kita man ang kanang gitawag bitaw nga na fall out of love. No? Kita ang nawala sa gugma. Kaniadto, ala, dasig kita sa Ginoo, sayo kay mo abot, ala, ilis sayo, panghinlo, ala, involved tanan. Pero nagkadugay kay murag wa na may lami. Sugod nagkalit, ana, tuyoon na, tapol-tapol na dayon, absent. Kaniadto nindot kay og performance sa ministry, karon lamya na. Kay ngano man, nawala ang atong gugma. O kung mawala ang atong gugma sa Dios, hinay-hinay pod mawala si Kristo sa atoa. Kay wala man nato giatiman, no? Ang atong pagtan-aw sa iya obligasyon na lang, trabaho, dugang kalas-kalas sa oras. No? Mga igsoon, ang kinabuhi nini nga kalibutan dili sayon. Bisan pa man napuno kini sa mga kagubot, kahadlok, kalibog ug mga kasakitan sa kinabuhi, atong hinumduman ang gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Unsa yang gisulti di ay? Oh, hallelujah, hallelujah ang giingon ni Kristo. Timan ina. No? Ang giingon ni Kristo sa atong ebanghelyo mao ni,
ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug ayaw ug salig usab kanako. Sa English pa, do not let your hearts be troubled. Pagkanindot, ayaw tuguti nga ang imong kasing-kasing magubot. So buot pasabot, naa di ay sa ato ang kontrol kung tugutan nato nga magkagubot ni. Moingon mo, dagan problema. Mga igsuon, wa pa ka mataw ani nga kalibutan, nataw na ang problema. Kumbaga, pagkataw na tong tanan dinhi sa kalibutan, nataw ta sa kalibutan nga dili malinawon, nataw ta sa kalibutan nga puno sa kagubot, away, panagbingkil ug uban pa. So ayaw pag sige reklamo nga gubot kaayo ang kalibutan kay dugay ra ng gubot, wa pa ka nataw gubot na. Pero unsa ingon ni Kristo, do not let your hearts be troubled. Ayaw tuguti ang imong kasing-kasing nga maguol. Kaysa ginabalik-balik pa sa atong obispo, kung makapataas pa na sa kinabuhi ang pagkaguol, mas maayo pang kada taon-taon maguol ta. No? Heart problems. Kasagara sa mga problema sa kasing-kasing, dili tungod kay taas kag kolesterol, blood pressure ug uban pa. Tungod kay naa kay garbo, kasuko, pagmahay-mahay diha sa imuha, mao nang agsakit imong dughan. Og kana nga kamatuoran gipamatud-an pagyud na medically that 70 to 80% sa mga sakit sa kasing-kasing ang hinungdan ni ana tungod sa mga emosyon nga negatibo. Gusto ka mamatay og sayo, pagkasuko permi, please, andam ko mumisa sa imo. Kung gusto nimo mamatay og sayo, kung gusto nimo nga makig-away jud ka pirmi sa imong silingan, sige, wa gyud koy problema. Kuha akong referee. Ako'y mag-referee ninyo. Kung mao na imong gusto. Kung sige ka gustog dumot sa imong isig ka tao, pag dumuta diya, hangtod nga maugtas ka. Bahalag ako'y tig-ampo nimo for healing. Wa ko'y problema na. Basta kay gusto ha, gusto ha gyud. Nakuha ninyo akong punto? Basig tinod-on po na ninyo ha. Basig magsunod-sunod ni ang patay diri sa simbahan. Kung gusto ninyo og kinabuhi nga gubot, pangita og gubot perme. Maura na akong ika-encourage sa inyo. Kay imbes nga pwede man unta ta magkinabuhi nga malinawon, way kontra, no? Way samok. Pero kita mismo agsulod ni anang mga butanga. Murag dili mahilo na atong kalag nga dili ta masuko, di ta masina, di ta makapanglibak, dili ta makapasaylo. Kung kanang mga butanga makapaadto nimo sa langit, halasudli ng tanan. Kay kung kanang mga butanga makapaimpierno sa imo, palihog, ayaw og sulod, ana. Ayaw og pilian ang klase nga kinabuhi. Amen ba? Dali raman unta magpasaylo. Pila ray pag-angkon. Pila ray pagpaubos nga nakasala ka. Pero di mo himuon. Mao na. Pila ray pag-angkon nga na sipyat ka. Pila ray pag-ingon nga gituyo ginimo nga di mo bayad og utang. Pero di natok ang kunon, padakuon gid nato ang problema nga gamay ra man unta kaayo. Pero gipadako natong problema. Pastilan. Kay gusto gid nato atong kinabuhi. Nya moingon ra ba din ta nga, sus mingaw mo sa nang kinabuhi kung walay away-away. Sus kalami bagi kanimo paruson. No? Mga lamas man na sa kinabuhi, lamas o pakanon ti kag lamas. Noon pastilan mga tawana. Di ko kasabot anak nga mindset gyud nga, hugoy Ginoo ko nga
Kasayon ra ta solbaron pero gusto gyud agpadakuon, gusto gyud nga mag-atubang dito sa barangay, gusto gyud nga magpinayla og kaso, pastilan. Buta lang gyud ninyo. No? Kapoy, makaugda sa kusog, makahurot sa imong oras. Mahal pang gasolina, problemahon pa nimo ng ubang tao. Amen ba? Munang pilion nato si Kristo nga mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Di ta mo sugot nga mawala si Kristo. Amen ba? Igna palihog imong tapad, ayaw og sugot nga mawala ang Ginoo diha nimo. Ayaw mog sugot. Kay again, naa sa imo ang remote control. Ikaw makapili kung unsa nga channel sa kinabuhi ang imong gusto. Kung gusto ka magmuguta, tibok adlaw, nalapag muguta, imuha ng desisyon. Anihon nimo ang sangputana na. Kung gusto ka magmalipayon karong adlaw, bisag way kurente, imo ng desisyon ug imong anihon ang resulta ana. Kung gusto nimo nga murtugo sa tibok adlaw sa imong kinabuhi, anihon gyapon nimo ang desisyon na. Mao na mga igsoon, unsay punto sa atong ebanghelyo karon? Kita ang magbuot, no? Naa sa ato ang pagpili. Ayaw sigig basula ng uban nga tungod manggod niya, naing-ani ko, napandol ko tungod niya. Ha? Butang na to, napandol ka. Pero wa man ka ni bakod, kay gipili man nimo nga magpabilin dito kung asa ka napandol. Diya ka. Katoy mong gikapandulan, wala. Padayon kinabuhi. Nasa ato ang desisyon. Kung sa kanta pa na, hawak mo ang beat. Katawa raw sila. Hawak mo ang beat. Di na ba nagkawala ng kanta sa akong dalunggan nga balik-balik na kada taod-taod na lang tada nagpasayawon ani. Hawak mo ang beat mga igsuon. Kumbaga kung nag-flag ceremony pa ta, ikaw ang nag-conductor. Ay mo pagdahon nga magsayag kung hawak mo ang beat. Okay? Amen ba? O na, again, let us choose Jesus. Pilion nato si Kristo. He is the way, the truth, and the life. Og diha kaniya, anaa ang tanang butang. Wa na tay laing pangitaon pa. Amen? Palihog manindog.